Sa ikaduhang higayon, good morning, kanatong tanan. Ito sa mga tuwag, mga followers sa atong Facebook page, Good morning, usab kaninyo, kumusta naman? Wala ba mo'y ubo? Wala ba mo'y sipo? Wala ba maglabad ang inyong ulo? Okay ra, pero nagginhawa pa. Okay, lisod man kaayo, wala na tayo ubo, wala na sipon, wala magsakit antian, pero wala na magginhawa. Kuya Juan at Ana, no? So again, good morning na kanatong tanan. Today, ato nga nakita, ang misyon ni Kristo, Usa sa mga misyon sa gihimo ni Kristo, ang iyahang misyon, Matud pa diri, Giwali niya ang mayong balita bahin sa paghari sa Dios. Giayon niya ang mga tao sa tanan nilang mga balatian ug sakit. Sa ato pa nagwali siya, nagpasabot sa mga tao kabahin sa mga pagtulunan ug nag-ayo pud siya, healing. Usa sa iyaha nga kuan karon, kining mao nga gihimo ni Kristo, mausab kini ang misyon sa simbahan, di ba, Kaya doon na may pagtulunan nga ang simbahan mao ang lawas mistiko ni Kristo. Sa ato pa kining pagwali, padayon gipadayon sa kining simbahan, kining mga pag-ayo sa mga masakiton, padayon gini siya mga healing. Nya ikatulo, kining nahitabo karon sa atong ebanghelyo nga pagawas niya ang panulay yawa gikan sa lawas sa tao, gipagawas. Doon naman diri sa first part niya, dunay usa ka tawo nga giyawaan mo na nga di nakatingog, lain pud tong yawaan, kay ang uban magsinggit-singgit. Ang uban ug mga yawaan magsinggit, pero kini siya dili katingog, exactly the opposite po ni siyang pagkahitabuah, kay sigon sa ako ang na obserbahan usahay ang mga mayawaan, sige magsyagit. Dako na kay tingog, ana ba? Pero kining yawa nga naa karon sa atong ebanghelyo, wa niya patinguga, wa niya patinguga ang kining tawo. So lahi po ni siya. Ug kung pagkadiha ni Kristo, of course, apil man lagi na sa misyon ni Kristo, iyang gipagawas ang tao, ang yawa gikan sa lawas sa tao. So ingon ni ana nahitabo. Which is also the mission of the church today. Kami mga pare, kamo, kuan punta, mo expel punta og mga demons. Pero ang mga tao dunay pipila nga medyo ba mura og lahi ang ilang reaksyon. Of course, there were people nga namamangha, sa Tinigalog pa na, manghang-mangha yung madlang tao nga naman tungod kay makikita sila, matud pa nila talag saratang kakita ini nga panghitabo, talag sara kay ini, wala pa makikita hitabo nga sama dinhi sa Israel. Sa ato pa kuan kay sila kanang na-impress gid sila maayo, pero dili tanan. Dunay mga religious authorities, mga Pharisees nga negative ang reactions. Ingon ang mga Pharisee nga, ay, yawa man po na siya. Kumunang ang mga yawa, may naghatag niya gahom nga iyahang mapagawas ang mga yawa, kay yawa man po na siya. Something like that ba? Sa ato pa, ilang gipasanginlan si Jesus, nga dautan, muna nga nakapagawas og yawa. Mga negative reactions ba? Of course, this is also a kind of teachings, alang kanato nga, dili gyud ang tanang tao mahimuot kanimo. Be ready for that. Nga dunag gyud mga tao nga mura ba o negative gyud ang pananaw nila nimo. Kung sa English pa na murag biased ba? Biased na gyud nimo. So asang dira. Sama sa gihimo ni Kristo, wala ra po niya tagda. Ni padayon na gyud gihapon siya sa iyahang buluhaton. Padayon na gyud siya. Muna gitawag sa kanta nga, padayon o katinlingban. Ganyan, So padayon dagid ka, isip katawhan sa Dios, dili gid kita
ma-discourage kung adunay mga negative reactions sa atong mga gipanghimo. Ngano man ilabi na gayud kung kuang gyud ang imong gihimo, subay gyud sa misyon sa simbahan. Unsa ganito? Pasabot, no, pagtudlo o healing o ang pag-ayo sa mga masakiton, something like that. No, so muna nga sa atong pagpadayon ni Santos nga misa, landong gitag maayo, no, kay kining iisip mga Kristiyanos, apil ba yata sa simbahan, apil ba yata sa misyon ni Kristo. We are a part of the mission nga mutabang kita sa atong isikayon, manudlo po ta ginagmay, kung dunay mga igalampo nga mga nayawaan, tabang po tag-ampo, o kita po mismo isip katawhan sa Dios ato yung liguno ng ato ang kaugalingon maglikay punta nga makabuhat o dautan. Kung makabuhat naman gani, dili mo ginamalikayan, kay tao naman lagi ta, mukuan kita, maghinulsol, magumpisal, o mubalik sa Diyos, o maglikay na nga makasala pag-usap. Klaro ba? Manindong paligod.